Ninyong mainom sa iyang kaugalingong ihi, pampawala kuno ni sa mga sakit sa iyang kalawasan, sulod sa iyang kalawasan, pampawala nun yung mga lodi. Ang tawa ninyo, iyang imnon ang ihi, mangi siya, isulod niya sa empty bottle ng soft drinks, tapos iyang imnon, pampawala kuno ni sa mga panuhot, mamaulo sa imong sulod sa kalawasan, pasupas mo sa imong sulod sa kalawasan mga lodi, kinimbag ong ihi nimo, ambot unsa ka tinuod ni nga imong gitingan. Ang tawa niyo mga lodi, iya yung gitistingan kung sa katinuod ang ihi nga imnon nga bago pa nimo nga gipag-ihi ba dili panso naraw lodi ang tawa iya na imnon karon yang imnon be imnon bagi niya be ang tawa mga lodi iya bang imnon sa tinuod iya na imnon ginani karon dai tistingan niya kung unsa katinuod ang mga sakit-sakit sa mong lawas nga mawala gyud kuno kung imong imnon ni imong mga bunog sa kalawasan, sulod sa imong kalawasan mga wala kuno ang imong mga bunog sulod sa imong mga kalawasan mga lodi. Ang tawag mayo yan ang imnon og iyang testingan narahang lodi yan ang ginom wa gyud sa pagdudua sa iyang ihi kay labas pa man kay noon hindi pa man anso dili panso lami pa gyud siguro imnon ni kay dili pa man anso mga lodi nara lodi. Okay, lami gid ako labi ka labi. Okay mga lodi, daghan salamat sa iyong paglantaw mga lodi. Maraming thank you sa inyong paglantaw.